Brad, welcome back sa atong tutorials, free tutorials, free forever dyan. So, hope okay lang tanan sa atong adlaw, no? Start sa week. Katulad itong guitar is Glasgow Kiss from originally by John Petrucci. So, sa to sa mga iconic yun ng mga guitar solos. So, patanaw ko mga covers sa YouTube. Magito mga repertoire, usa to sa mga playlist sa mga instrumental guitarist. So anong iconic mo to nga riff katong labi na to kinahanglan no katong riff sa kinahanglan nga daghan man nga gatukar tungod ba kay lisod or tungod ba kay nindot. So aton tang tanaw no ato pong hatagan og gamay nga subayon nato atong tutorial kay kaning magsubay magutag riff or magsipra tag riff usa ni sa mga paagi nga kanang wala tong laay bitaw boredom say magamit tag guitar maran magbalik-balik ko ganudling na mago then unsa na may sunod ani. So usa sa mga paagi usa ra ni sa paagi pod nga mawala ng boredom kanang magtuon tag bagong riff. So mo pa na akong paagi kanang kabantay mo sa akong channel lagyan ko mga instrumental nga kanang hinimo sa uban akong i-cover kay tungod na kay mo na akong pastime magsira ko og subay no og riff para iwas nudling iwas bitaw nga balik-balik na lang tukar nga wala magtingat marama na nga kwanta marana lang og kanang kapuyan at kadugayan kay wala naman itumong. So usana then so good na ta atong subayo no. So akong gitar sa kuan siya kanang E flat tuning kinay consensus karon mga sa forum no sa mga Strat users nga nindot to kuno paminaw nilang Strat or ilang guitar in general kung naka E flat tuning moring o mas moring kuno ang strings. So ako na lang subayan pa na to. Kabantay mo atong mga latest nga covers in the E flat tuning. So dito maglangat. So kaning riff is in E mixolydian o kumasayop. So simple na ning riff no. Dili man ning lisod kayo. Lisod lang paminawon. Kung wala to masubay na to sayo na siya. So ang riff day nga iconic dili necessarily nga lisod no para mahimong iconic. For example gani magbalik sa iyo naman kay riff pero iconic nahimo na siya iconic. So dili necessary nga lisod. So balik sa John Petrucci no. So kato nga riff is kanang E mixolydian. Sa iyo na siya pero nahimo siya iconic tungod kay yang nindot catchy yang melody din catchy yang iyang rhythm no. So mura siya og na ay pagka-jubilant murag malipayon paminawon mo man ay murag trait sa mixolydian no. Mura siya og nasa sa side sa joy murag na kay nindot nga feeling nga na murag joyous. So atong gityon E flat no. Ba yan? By the way, high gain din gamay overdrive yapon, Wampler tom loss. So medyo overdrive siya kay ako siyang gi-feed into the overdriven nga Marshall preamp. Overdriven na daan ang amp, then akong gi-boost og overdrive nga Wampler tom nose. So halikta. So gi-mute ho gamay. Nagamit ko og kanang humbucker karon bis ganahan ko ani nga tukar katong akong video nga kompleto ani is gamit ko og neck. By the way, ang kompleto di ani nasa link lang sa description. Nasa link sa description ani ang kompleto nga nako nga cover kung kinay ganahan.
kanilang gamit ang bridge kay aron ko ano di mo banha kay tutorial man medyo banha na single coil. So kanina ta, so start with 7th fret, 5th string, 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 kalima say padong sa babaw. So itong hinayon, sorry, pasra. So ang picking din nato ani is economy, no? Nay pareho ra tanan, dili alternate. Napoy part nga mo alternate. So muna gitaw economy picking, no? Dili alternate tanan, sagol siya, mix siya into alternate, and kanang apoy part nga kung need ka mo downstroke tanan or upstroke tanan, imong sunodon, dili nimo ipuli-puli nga up down. So kani nga part sa ubos wala siya ang alternate picking, pero kaning sa ibabaw is economy. So downstroke mara kag ino nga chord yan ra ka simple ang riff. I-suspended 2 kung kita mo sa akong chords lesson, i-suspended 2. So natin atay dool, so yan itong idool. Although masabtan naman, no? So subayan lang ito ng E, di na lang na idol. Okay, aron di kuan mahiwi atong set sa atong camera. So E suspended to. So nakabalik mo sa atong lesson mo ni siya, E suspended to. So yan ang forma niya. Then suspended 4. Na. Na yun pag ito. Ay, sorry. So, ipamute na ko, light lang. Para hinlo, paminaw, no? Yung i-open nito nan, wala kay gimute gamay ani. Sagbot siya, no? So, light lang na touch diri nga mapugong gamay sa string, dili kusog mo na gitawag light nga pamuting, no? So dili heavy. So ayan na to last. Ito pa. Tigaduhan, no? So balikan to, unang part ug ikaduhang part, unang nga phrase o ikaduhang nga phrase. Una, ikaduha. So by the way, before kalimot, i-flat tuning. Kasi di pareha sa sa inyong tuning standard. I-flat ang gamit. Then pwede na to ni mas low sa YouTube. Ato sa akong YouTube channel. Ang nakanindot lang ni wala na sonata, no? Wala na accompaniment. Wala na backing track. So mas slow mo pag ining slow mo na nakadaan. Then naka 60 frames ta. So medyo klaro. Then, first, second, na ikatulo is dili na ka magsugod diri sa 5th string, 7th fret. Dili ka magsugod sa 9th fret, 4th string. So, kung balikon. So, muna yung ikatulo nga phrase, no? So mo to ang ika-upat nga phrase kato.
Ngayon na to. So, itong balik ko no, ang third o fourth nga phrase. Ini pa yun. Ngay pull up o hammer on na lang. So ano no? So itong balik ko na upat ka phrase 1. Moto ikaduha, sorry. Kaduha na ditso na ko sa kaduha. So balikan to phrase 1. Phrase 2. Phrase 3. Then phrase 4. Naitrapo, nabilin, nai-thread sa trapo, no? So phrase 1. Phrase 2. Phrase 3. Phrase 4. Then balik. So tulo ka phrase na po itong gibalik, pero dili na ito mabalik sa phrase 4, no? Dili na ta. Starting with 3rd fret, 6th string. Kung balik ko, no? 3rd fret, 6th string. Then laktaw ka sa 5th fret, 5th string. Then mulaktaw pa gid ka sa skip ka diri sa 7th fret, 4th string. So then ang sunod na is 3rd string, 4th fret, 1 2 3 4, 4th fret, 3rd string. Then slide to 7th fret, 3rd string. Okay na, balik na. Gets? Balik pa agad. Ito, ginayon gamay. So same ra po dire, no? I-octave lang. Itong balikon dire. Pero lahi na wala na siya nag-start sa 5th string, 7th fret. Dire na ka nag-start sa 14th fret, 4th string. So same notes pero lahi lang ang position. So ano, then same gyapon ang kaduha nga part is so 24 fret man tong kanjang Petrosi, 22 frets rata. So ito lang giben. So no problem, no. So ngayon balik.
Then so yan na kasimple mga brad, mga master. Na natay intro sa atong Glasgow Kiss. So gamay na ko ang mahuman ang kanta. So yan to no, yan na kasimple ang riff, pero nga na siya ka powerful. Sa tubag day nganong iconic ni siya. Sa ako lang paminsar no, dili ningon nga kanang ako ra ni opinion, balance ang iyang dili overplay, sakto ra ang notes, napagyapoy melody no. So dili kinahanglan nga technical kayo para mahimong iconic. Pero napoy exceptions. Pero kani kasagaran mo ni siya, dili overplayed. Then may pagka-place ang notes. Kada marag 8 note no, triplet de siya. Kada beat tulo ka notes, so, nasa triplet. May pagkahiluna ang iyang notes sa beats no, corresponding sa beats. So so nasa triplets for every beat. Munang ni catchy siya paminawon. So makakopot ang idea nino sa unto pagbuhat og riff nga pareha ka diyan Petrucci nga dili gyud niya ka technical, pero kuan siya kanang pwede mahimong iconic. So hinaot nakatabang ta mga master no, nakatagtagamay og idea. Then nakawala po ta sa boredom mo na importante, nakawala ta sa boredom. Sahay mga board na ta sa ita tukar no, nga wala tay kuan kapadungan. So muna isa sa paagi no, magbuhat og riff, magbuhat magsipra og riff. So dili gyapon bad magsipra kay gawas nga tayo may buwan, napatay mako ano, mawala po datong natay sense of direction kaning riff no, kaning subayon, dili na walay tumong itong tukar. So ani sa tataman, God bless mga master, and samtod sa sunod no, ngita patapon sa itong mga iconic nga guitar solos and riffs. Ang sa sunod.